Yapod-apod na ang financial assistance alang sa mga nasunogan sa Barangay Looc, Mandaue City. Samtang giawhag ang mga nabiktima sunog nga moumol og kahugpungan aron makapadangat sa ilang hiniusang yango-ngo og panginahanglan. Ang report ni Nico Serino. 52 ka pamilya nga taga Sitio Superior, Barangay Looc ang nakadawat sa hinabang pinansyal gikan sa Dakbayan. Gikalipay sa mga residente ang abag nga ilang nadawat aron sila makatukod pagbalik sa ilang mga balay human sa sunog ni atong Disyembre 6. Nagpasko nga walay Pinoy-anan ang moabot sa 600 ka mga individual. Itukod og balay, sir. Kay mo maging importante ang balay. Balit mo materyales? Oo. Ipalit og kanang mga kahoy sin para makatukod og sugod. 10,000 ang totally damaged houses, 5,000 ang partially og renters or sharer or kana mga extended families, and ang mga boarders og lodgers 2,500 pesos. Samtang matod sa kapitan, ang ubang mga residente anam-anam na nga nagsugod pagtukod pagbalik sa ilang mga Pinoy-anan. Ato silang gikuan nga muangyo sila kanam sila mga butang atong gigamit ang atong sakyanan sa barangay mo atong gihakop para pagdoong sa ilang puyanan. Si Mayor Jonas Cortez nga mibisita sa dapit nanawagan sa mga nasunugan muorganisar og kahugpungan sa ilang lugar. Gihimong sanglitanan niya ang gihimo sa ubang barangay kay makatabang kini kun may mga panghitabo. Andam ang syudad mo train sa mga leader sa mga organisasyon sama sa firefighting techniques ug paggamit og fire extinguisher. Ang atong mga community atong empower. Dako kayo matabang kay mapatrain nato sila sa atong DRRMO sa bahin sa disaster preparedness. Unya ato sad silang ma-equip sa tanang gamiton. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.